Bueno, mga higala magkasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Oscar. Kini gibatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay garaan ang ato magtatampo si Oscar. Ini ako problema, no, bahinis kong asawa taon nga pastilan ko suga mo kwinta. Ambot, kutob sa imong liho kwintahon. Kung dili makaalkansi or ginansya makada. Pero aron ninyo yung masabtan ni akong sugilano no anong maikinim kwinta akong asawa. Inaniyon ako pagsugod ang tanan samtang naginusara akong nagkanta-kanta. Ikan hitang gugma, di ko malimot. Bisag nahilayo, ikaw ning dughan. Ang kanhitang gugma, may handumanan. Ug masakit ang panahon kung handumon. Ikaw ang kanunay kung ginadanggo sa adlaw o gabi. Luha ko'y nanaligdi. Langit kaloy ada, kining nagahilak ug ibalik na ang akong gugma. Day! Paminaw ka nahan ay. Day, no? Gusto na ana pag sige mo katakanta diha kay wa gyud kay makuha ang ginansya ana. Usay lang kasi mong laway. Kuros mo itong balik ato eh. Bade koros bay. Para jud ganahan. Ikaw, kuyaw yung kay ka. Si kuyaw. Oh, Huna-huna ako no. Sa sige nimo kanta diha unsa may nakuha nimo? wala. Oh, wala man di ay. Naara man di ay na, wa man di kay nakuha, wa man kay wa may kaayuhan ng gikadali. Onya, nga nung guwa ko'y nakuha, be. Unsay unya? Lihok koy Oscar. Kading kamot sa matag lihok nimo. Nga naa kay makuha. Usa lagi kuha una ko. Suma unsay angay nimong kuhaon? Maayo. Nang naring. Awa ng bata. Awang bata paminawa. Unsay ato day? Nang, manguwang ko nung si nanay og putpuran. Ay, Kaya ay. magputput siya. Ay. Ah, sige, kuha ka lang diha, day. Nasa may luyo sa pultahanin, day. Salamat, Nang. See? Kita ka itong bata, ah. Bata pa gani. Unya, Suma, unsay nakuha sa bata? kunkuran. At least may nakuha ang bata. Ikaw, may nakuha ka. Wa lagi, sigbalik Oh, ta na. naara man day na. Wak man day. Naunsa ka, Oscar? Wa. Naunsa ka? Wa lagi. Ayaw pa makakay. Kailan kayo sa imong naong? Oh, grabe sa ninyo. Sa takunaong mailhan pa niyo. Usa may nilhan niyo sa kudaong, be. Mailhan kayo nga namutbut ka? Forbida, eh. Bida. Witahon mo niyo tanan akong lihok. Noon sa manong. Mauna. Kung ingon mo nga namutbut ka, kay wa ka bulsulte na Noon kustino. sa tayo, nga unsa, ha? Nga may problema ka nga kang naring sa akong anak. Forbida. Kadar mo ingno datay nga mataglihok ni mo Oscar kinahanglang daw na kay makuha. Buti pasabot nga dito magurungan na. Ay naunsa, kanang asawa ni mo, Oscar, kana si naring, dito magunda maliwa sa iyang inahan, kabantay ka. Kari ko ako bantay na. Kanalagis na rin, dito na maliwat sa iyang inahan. Nga makita gani kang mag-urong, madugon ka gayon. Gayon sa makuha niya na magsiging urong. Naagani ka usa nga maupay pagmatara ko. Giingnan ko sa inahan ni na rin nga akong asawa. Ay, Osming, sige nga hinuktok niya. O di kay lihok niya. O nya tay. Ay, kita gukod to siyang bag-o pa kong limata. O nya lagi giunsa yung pagtubag sa nanay. Ako giingnan nga. Ay, naunsa man sad ka eh. Suko ka to. Nasuko eh. Ako siyang gitubag. O nya. Ingon man siya, sige lang hinuktok niya. Unsay may magkuha ni mo, ana, ha? Unsay magkuha ni mo? O nya tay. Oh, akong gitubag, oy. Kita mo siyang nanghimuta ko. Sige pangutanang usa ko nakuha, tubagon ko bitaw. Muta! Gisinghagan mo. Gisinghagan ako, nasuko ko ko. O ya usabi sulti niya sa imong tubag taon. Oh, gignan lang ko ay nga, at least may nakuha ko. Pagkakindot mo eh. Preskal. Prekanot. Saag mo ka?
Wa ko masaag pre oy. Isuro gyud ti ka. Oo, mao ba? Ako mao na. Tagay di tarunan eh. Bitong diari ti ka pre kay laay kayong ako rang usara magtagay-tagay mo sa balay. Ay, problema. Sa kailingaw. Adalin reason. Mag-inom na sad mo, ha? Unsa may makuha niyo ng inom, ha? Gasto-gasto lang gid mo. Unya, unsa may benepisyo sa lawas nga makuha ana? Magkahatag na kalagsik ninyo, ha? Wa Oscar, oy! Tabla na inyong gisunok ang inyong atay, ana! Di na rin. Recorded by X Thunder Gaming. Nay, paminaw ha? Kanang inyong imnon, alkohol na. Sa sige ninyo kinom, pwede maluto inyong atay, ana. Masakit mo hepatitis. Ay bawa ka kung saan ang hepatitis. Sa nga lang daan, patay na ka. Hepatitis. Porbida. Nay ha, awa ha, tagpilang botilya sa inyong imnon. Ibutan tala 50 pesos ang lapad. Unya, makahurot mo kunong kalapad, pila na? 300. Inig sakit ninyo, maoperahan mo sa atay, pilay bayad. Gamay rang 100,000. Inig sakit ninyo sipa, mao na bayran na, di ba? Unya, og napay sakit ng matrigger, mapagad inyong baga, inyong tinai, inyong kasing-kasing. Awa na. Tutyo uno na mo. Og maugani na Oscar, kung mao man ng ingon anak na, ay pamimbro na lang daas funeraryo, ay para makalibre kag lungon. Dumpang koy. Dugtag ko ay, Di na rin. tapang tanuong ka. Hoy, sa lakto na pagkasulti Oscar, gihinay-hinay ni mo patay ang imong kaugalingon. Sige lang. Sige lang. Sige. Gihinay kag patay ana, sige lang. Sige lang, God. Porbida. Huwag man siya kung magdali. Adi ay, wa ka magali. Okay, sige. Og masakit ka, ayaw pangayo nako ha. Ayaw pangayog tabang nako. Dagan sa ospital nga ikaw ra. Og digid gani mada, kamang na lang paingos sementeryo Oscar. Grabe sa mo de. Bahala ka. Wa man sa ko magali nga mabiyuda ko. Pero usaray ako ikapaniguro nimo. Dali kay kung makailis og ipuli nimo. Kay naay daghan diya nga nagsigig paramdam nako. Labi nagmakakita sila nimo nga magsigig inom. Nag-unsa man sila de, ha? Nagpabook ng daan. Nagpabook na sila daan. Nga kung unsa kuno'y mahitabo nimo og pananglit matutyo kag sayo mo apply sila daan isip reserban mo. Porbida. Sa reserva ko taon. Sa pituon na ako ligid. Og day, ha? Ayaw taon, ha? Kaya wa pa taon ko mabuslot. Awa pa, pero sa umaabot ng mga adlaw, buslot na tinaili mo. Kididort mo yan, eh! Pre. Unsa man daan mo tubig naman lang ni? Unsaon man nimo tubig? Pre, tubig lang imno na to, pre. Yati na. Buro tag sayo na pre tubig pre. Isugay na pre, di ko na. Pre, pakiling, ako lang inom ng tubig. Nya ikaw, palitan lang tigay mo, ha? Ikaw lang hurot, ha? Kaya ako, tubig naman nga ako. Ay, pag binuang diya pre. Lagi, mabugod sa taning tubig. Ang palit ko, pre, mo, ba, ha? O sabi mo imnon, ha? Kay Mauro ko, fighter 50, ha? Okay? Mao ni kalaki sa kong asawa, murag gusto siya nga siya ray malipay taon. Kay ako, di man gid taon ko niya tugtan nga maglipay-lipay ko. Gusto tingali siya nga siya ray malipay. Unya. Pre, murag hubog naman ka pre. Isog sa ninin tubig, pre. Ay, kumpiyansa na pre. Isog kay ng tubig. Hak ba yan, eh. Una lang ko, pre, ha? Muli na ko nga, bisag di ako sa mga murubong minul ko. Sige pre, oy. Kay murag hubog igid ka. Hubog kay ka pre. Unsa? Yatod ti ka pre sa inyo? Yatod ka? Ayaw na, pre. Natultol mo ko. Sige, ari na ko, pre. Ngano pre? Ay, sa ragon. Di ba amo mo, di, pre? Di ba? Ani am tabig inon sa amo, di ba? Oo, sa kabuha nga. Hubog naman ta pre, oy. Ahak bi ani, oy. Sige. Ako di ay mo adto pre, ako di ay mo una nimo pre, oy. Kaya di man kumbalay mo am dai ni. Tawag kita dongol tiga. Sige, pre, sige, pre. Muli ko pre. Kay murag mituyok nang akong pananaw pre. Usahingan, pre. Mituyok nang akong pananaw. Tuyok na? Sige, pre. Lakaw na. Uli na sa inyo, ha? Kay malaba pa mga hata. Ikaw ba? Malaba pa ka? Ako kay under kay ko pre, mga labang mong guli. Sige. Nya, lakaw na, pre, ha? Uli na sa inyo. Karon na pre. Saman? Ngano karon man, ha? Paghuwat ra gud. Sige, paghuwat. Ikaw may guwat siguro. Lagi. Libog Mituyok naman ni ko pananaw. Lagi. Waton lang nakog muaging amo Putsa ito, eh. Dito buhagin na dito, pida. Nga naman. Tipas to gaya yanan. Porbida, di ba, eh? Unsa? Nayabag na. Busiman dito na irota.
Pagkakidot ba mo, pre? Pre? Oh, asa naman tayo mong kaauban si Inom? Ti pare kanot. Kuhan ka ng tuwan na dahil may uli na. Ah, nakatultol pa ka tug muulis ila? Oh, tultul eh. Yung sabi mo pagsurong di ka tultul ha. Tultul to. Giyon sa mo pagsiguro gito. Ako magsundan ha. Sundan ako siya tanaw paglakaw niya. Yan na siya gisubay para makabot siya sila. May gisubay? Kuhan, subay siya sa kanal. Sige siya sa kanal. Ha? Ingon to siya nga ang atong kanal ko no kinidining kanal na to sumpay na nga sumpay misubay lang siya kay sumpay ko nos kanal sila. Okay, Dort. Ayo! Ayo! Adiyot sa! Unsay ato? Na, Oscar, ma'am. Mano yung bahay, ma'am? Oh, mao ni iya ko asawa nga naman. Mag-CI man, mag-CI lang ta ko, ma'am ba? Mag-CI ko. Pagtarong dong oy. Magunsa ka? Mag-CI Si ko. ay. Oh. Ginoo ko. Unsay sasa kung bana di ay? Kadiyot sa sir tawgon ako. Oscar dong! Oscar! Ha? Unsa day? Naay nangita nimo. Si ay kuno siya. Patay ka mapriso tingali ka na Oscar. Ano? Si ay kuno na siya. Dapat tingali ka Oscar. Recorded by X Thunder Gaming. Usay CIS ha? Ambot oy basta ingon siya si ay siya kung si IS na ambot lang unsa na. Basta hala na siya si ay siya kung si IS na ambot lang unsa na. Basta hala na loko. Unsa na siya di ay dong. Pastilan ko yawan sa tanan ng mong giingon din na ring oy. Nag-CI sila, dili na CIS, patakam lang ka oy. Adong, unsa ka? Ha? Sir, taga Cebu Motorcycle Corporation ko, sir. Ni ako kay mag-CI ko. May kuha man kag motor, sir, no? Oo, pastilan ko yawan man tanan mong giingon din na ring oy. CI ni sila, dili CIS, patakam lang ka. Unsa di ay? Tempa. Nagwa di kag motor? Oo, day. Tempa ha. Say buti pasabutan ni Oscar. Ni kuha kag motor nga wa ka magsulti nako. Oo, nga no, day, ha? Ni kuha ka nga wa ka man nangid nako. Kay nga no, malagi, hadi man ikay mabayad, ako man. Bisa na. O sabi sana. Dili ko musugot na magkuha ka ana nga wa ka man nangid nako. Ay, noon sabi taon ka na rin. Ano lang ta Oscar? Oh. Nga naman, may plano kang mababay no? Ano taon kay? Ano ko taon? Mangutan na kapag ngano? Oh, radi galing rinut ka na bato radi tayan. Wa magili na mababay. Kabay! Unsaw ka. Una ha, wa kay respeto na ko ana, wa kay respeto. Imo kong asawa gud, di ka man nangid ako nga mukuha kag motor. Ikaduha, nagtuo ka dili ka alkansi ana. Nagbayad kas alkansi. motor, magpagasolina pa ka, Yeah. doble na imong gasto. Unya madisgrasya ka, samot na gasto, ay magbayad kas imong gikabangga. Unya ikaw napiang pa ka o di ba matotyo ka. So asa na kanindot ana ha? Ha? Ikatulo, matintal ka nas bisyo kay ang mahitabo makapamabay ka ana. Grave naman. Reb, grabe si imong kigol. Kaya nga dili tinuod ha. Di sa imong pasakay sa kayon ana. Di ba imong babae no? Sabi lahi mo sa kayang ang akong mga ex-girlfriend. Animal prado na lang kay babae lagi. Kinsa na babayahan kinsa tong kinsa. Si Naring. Ikaw ko. Si ikaw good. Ikaw lagi. Unsa? Si ako. Ikaw lagi. Natural nga ikaw. Kitsam day. Imo maka ex-girlfriend. Oh, nakaila ka sa akong ex-girlfriend. Ang utana gani ko kinsa na. Ikaw labi. Uya bata sa una. Nya karon minyo ng bata sa ato pa. Ex-girlfriend ka na ko. Pagka bimbro ka judo karate sa poda bila. Judo karong karate ron ha. Nanakaw na ko nimo pagsulti ha. Pues pagbudbud ang imo kay mulayas ko na itong panimai. Bahala ka na sa kinabuhi mo. Jugo day ko ha. Membro ko sa karate ha. Jugo ka na Day. Oy, dili taon day. Oy, noon sa taon. Asa ba ka na rin ay? Hoy! Ano na, wala sin. Layas ta. Oo, nakakapanig ka niya. Abi na ko pilayasan ka. Hay, pagkakindon! Mga na problema nga taon, milayas kong asawa, bisag wak mo na yung kuhas motor. Pero milaya jud siya, sa na nako taon natin pres, ikaw ating pres, babae magyug ka. Okay ba yung gibuhat nga, bisag wak mo na yun, milaya siya. Pasagdal lang kanina ko nga, muli ra siya sa amo. Bam, basahi ko nota diha, bam. Ako ba rin nga pason, bam? Palihog tabagi ko. Unsa man ko kamoy pasultihon, Oscar. Hello, good morning, Ate Pres. Okay, ang sender na kadlawa. Si Dudong Oscar Ate Pres. Oscar. Simpores Dudong Oscar Ate Pres. Kuan ka ng
iyag yung reklamo kay kuno iyang mga lihok, kwintahon siya ng asawa. Tanan nga mga lihok niya. Nakalihok niya tintahan. Kwintahan siya siyang asawa. Kwintahon gyud bisag unsa may makuha nimo na murag ginana te pres. Katapusan ng utang siya kuan motor. Pagpangutang motor, di kwintahan niya. Unsa may makuha nimo ng utang motor? Palit kang gasolina. Unya si bakom das bangga kabayan pagkadaghan kay mga ate kay asawa. Mao na nga ikaw lay puyo din sa tuwa. Layas lang ko. Nilayas siyang asawa te pres kay di ko na siya patuo kay di gyud niya pakuha og motor si Oscar taon. Mao ni problema taon niya ate pres nilayas unsaon kuno niya si buhaton niya yan yang asawa taon. Hindi mo siya na pwede nga iyahan ang pagbuutan ng mo motor. Oo. Nyambanan mo ni. Unya nilayas ra ba si ang iya asawa ate pres bisag wa siya dayon og kuhang motor. Mao na di ate pres. Nga naman, Day, doon naman kayo trabaho ang Mabito yung gingon ate pres nga dumakuan man ka nga ako may bayad na. Sabi siya. Day, ayaw lang sa tao ginanaan ni mo sawa day. Aw imo bana day luoy kayo. Mura wagtangan mo kalipay tao day mo bana. Di maayo Mo na nang gipamana kay pinangga na. Di maayo. Lisod kay na. Hatag bilis Pedro anang Ato na sa- yang 16 anyos og para load tanan. Padadaan wili na niya kada simana 300 gyud na kada simana. Og bitahon nimo 1,200 ang simana anang ang buwan na nang iyahang kuan. Yang I love you. Kidar mo siya ko ihatag. Dagat tibuok. Kidar. Oy, imo giding ang tibuok gidi ihatag. Ay la di lagi nung besok ko yung mga anak lagi kay. Naman sila yung mga trabaho. Bam, unsa ba ato kasultian niya bam? Ma'am, kining na ang doon natin ipambitin mo, ma'am, para inatamahayagan Sige, ka kung sa imong mga kabalakaw, sa imong mga concern, sa imong bana. Kung ari ka diris panultihon 16, versikulo 1 nga to sa test. Ang tao, maghimog mga laraw. Apan ang Ginoo, maoy magbuot sa tanan. Ang tao, maghunahuna nga husto ang tanan niyang gibuhat, apan ang Ginoo, maoy maghukom ni ini. Itugyan sa Ginoo ang imo mga laraw o mulampos ka sa pagtuman ni ini. Ang kining laraw sa imong bana, tanaw ni mo, moingon nung ka nga, mao di kay mukuha motor, kinaadi kay babae. Ang imong, Layo kay yung pangagpas. layo, mao nga, ug ari ka din sa verse 3, kingon diri, tugyan sa Ginoo ang imong mga laraw, ug magbalampuson ka sa pagtuman ni ini. Iampo na lang. Dili kay imo moingon ka nga, abi ka na sa babae. Ingo ba sa tiyabam nga kinsa bi sakyo ni sa akong ex. Sa dagyo ni kay babae sa ex batika kay uyab man ta sa oda. Karon minyo naman ta so ex tika. Mao laging, ang tao maghimog mga laraw apan ang Dios mo'y magbuot sa tanan. So ayo ka balaka kun sa laraw sa imong bana, sa tumoy ni ana nag-abin, nag-ubay ang nagkuyog Nag-abay. ang Ginoo. Mao nga ayo ka balaka ang ibuhat sa imong bana kay ang ingon lang daan niya nga pasakyon niyang ex. Wa magagawa may agi, wa magay binuhatan ng imong bana. Ug naman gani, di mahilot ang tanan. Kay matud pa dire ang tao magunhuna sa husto, ang tao magunhuna nga husto ang tanan niyang gibuhat, apan ang Ginoo maoy maghukom ni ini. So ayo ka balaka kay og sa Tagalog pa naggabay ang Panginoon. Naggabay ang Panginoon kung maayo ba ang gibot o dautan. Sera mo mohilot adto sa tumoy. Ayo ka balaka pray lang kung sa mga binat sa imong bana at least ug moingon ka kanang ang unsay nga niong ug moingon ka kanang abi ka na ay babae. Ayo ka balaka nga naman di ay. Mas may mangani ko sa bayot. Para makulan yung budget. So ano ko lang kasi taluman noon? Kung ako ang pasultihon. RM